Ang kalibutan daghan kaayo pamaagi sa paglabel sa tao. Ang atong kontra na si Satanas murag leon, kalma o gahulat nga takihon ta. Kumbinsihon niya ang atong pagkatao sa kalibutan nga tinuod og permanente. Ginapangitaan ta niyag pamaagi na pakaulawan ta pinaagi sa garbo ug kaulaw sa atong pagkatao. Pero ang Dios naghatag sa atua og bag-ong pagkatao. Iya tang gihigugma, gipasaylo, gipakamatarong ug gidawat pinaagi kay Kristo Jesus. Gitawag ta niya sa atuang ngalan ug siya mismo ang nagtawag nato. Ang kamatayon ni Kristo sa krus mao ang nagbayad sa tanan natong mga sala. Ang pagtubos niya sa atua dili lang ang pagpana sa atuang mga sala, pero gitagaan pa jud ta niya bag-ong pagkatawo karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong balaod ug otoridad ginasulayan og bag-o kung unsa ang maayo ug daotan. Pero ang maayong balita ni Kristo Jesus mao ang kabag-o sa kinabuhi, ug ang maayong balita ni Kristo Jesus mauray mo bag-o sa kinabuhi sa tao. Ang kalibutan ug si Satanas gusto bag-ohon ang atong pagkatao. Pero ang atong tigbubuhat mao ang Dios mauray na ay katungod nanganlanta ug bag-ohon ang tanan niyang binuhat. Dili ikaw ang giingon sa kalibutan nga ikaw ang giingon sa Dios kung kinsa ka.